Dunay komunidad sa Samal Island sa Davao del Norte nga nagakaon og hilaw nga pagkaon. Gani usa sa ilang pinasahing special delicacy mao ang roll cake, pero ang dough hilaw. Atong siren sa RTV Presents ni John D. Esteban. Ang cake, ginahurno o ginabake, una hingpit makaon. Pero dinhi sa Barangay Limaw sa Samal Island, Davao del Norte, pinasahi, hilaw ang dough. Ang 71 anyos nga si Nanay Macrina, sukad pa sa dalaga nagagama na og roll cake. Pero ang cake, wala gibake. Gamit ang harina o gamay tubig, nigama og dough si Nanay Macrina. Syempre, sanitary first. Nanghugas og kamot si Nanay, nagsuot og hairnet, nya gimasamasa kini. Giflatten, gipurma og rectangle, gamit ang bote nga tradisyonal nilang ginagamit. Dayon, ibutang ang bukayo. Ang bukayo, wa pud gitak-ang sa kalayo. Lang ni kanang asukar ug lubi nga giukay-ukay pod. Dili pod kumuton ang lubi pag ana ra gyud kanang ukay ra gyud kay kung kumuton magawas man og maayo ang iyang duga. Ituyok o i-roll ay hiwaon. Ini ang specialty nga pagkaon sa mungkado. Nagkuan lang ni siya nga pagkaon. Okasyon. Ang labi naikasal. Amo ba? Oo, ang kasal special. Oo. Ang kasal ani daghan kaayo nga harina tag 3 ka sako. Sumala ni Macrina, paboritong dessert nila kini nga mga mongkadista. Hilig gyud daw sila og hilaw. Apan dunay mga sayop nga panlantaw kanila ang uban. Pero ilang gipasabot nga nagatuo sila sa mga teachings ni Hilario Camino Moncado, nga founder ug Supreme Commander sa Filipino Crusaders World Army, nga mao'y nagtukod og Moncado Colony sa Samal Island niadtong late 1930s. Usa na diha ang pagkaon og hilaw o dili luto nga pagkaon. Gitudloan gid niya ang iyang mga sakop nga vegetarian lang ilang pagkaon o kanang raw foods. Mao nga gi-maintain gyud sa iyang masakop kining raw foods nga pagkaon vegetarian nga dili gani ipaagi og kalayo. Doon na lang gyud pamaagi sa pagluto niini nga para gyud ma-preserbar ang barang kaayuhang lawas sa tao. Sa panahon daw sa una dili man daw mga og luto o man daw luto. Ya mo ito gikuan sa among pangulo nga magrupod may pangandam po daw sumaabot nga panahon nga magkagutom-gutom. Mabuhi daw mi. Hinuon nagpahimangno si Dr. Dennis Flores, ang head sa City Health Office, nga dunay risgo sa pagkaon og mga raw o hilaw nga pagkaon sama sa hilaw nga dough kay pwedeng kakuhaan og bakterya sama sa Salmonella o E. coli. Pero sumala ni Macrina, sukad-sukad wala sila maunsa sa pagkaon sa roll cake. Basta limpyo lang daw ang pag-andam. Sa mga dili anad, pwede man po daw nga i-bake. Pero alang kanila, mao kini ang ilahang bersyon sa cake. Kabahin sa Legislative Executive Agenda sa lokal nga paggamhanan nga mapromotar ang mga pinasahing produkto sa matag barangay, pinaagi sa one barangay, one product. Tunan ang potensyal ni ini aron mas ma-develop ug mapakusgan ang pagpromotar. Akong nakitaan ini, makadungag siya income. And then katong mga talented nga mga tao na sa barangay nga hilig magluto-luto diha unsa pa na diha, matabangan sila o livelihood nila. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, One Mindanao.